Nindot kayo paminahon ang mga lyrics. Sa dili pa ko magsugod, magsuon, magampot ta. Labing gaman ng Amahan, Diyos na balaan na sa langit sa katasan. Amahan, nagadaig kami kanino, tungod sa iyong gugma, pagkamaayo. Salamat kayo, Amahan, sa pagproteksyon sa tibok semana. Salamat kayo sa pusog, ugangin nga imong gipahulan ka namo, Amahan, sa pagkatusa. Pasayloan lang kami, Amahan, sa mga sala, hindi mo kami napakyas ng huna sa pulong sa buhat. Amahan, amo pangayoon karon, Amahan, nga mga pulong nga among madungog karon, matisok ni sa among huna, musulod sa among kasing-kasing. Doon na kayo makutlo, Amahan, ng balaan adlaw, di papahulay. Ug salamat kayo, Amahan, sa pagtubag sa pag-ampo, ang kintanan, paabot ka nimo, pinaani siyang bugtong anak, among Ginoo manluluwas. Amen. Ang akong bahay, akong topiko, Amahan, mga kigsunan, kining gitawag o kasing-kasing nga mapasalamaton. No? Doon na dahil kasing-kasing nga mapasalamaton. Usa ka alawiton nga nag-ingon, I thank you, Lord, for the trials that come my way. Dito kayo makatunganon ba kini? Doon na ba'y mga katawan sa Diyos nga mapasalamaton sa mga kasakit sa kinabuhi? Oo, si David nag-ingon. Atong mabasa diri sa Salmo 119, versikulo 71, maayo pa alam kanako nga gisakit ako, aron ako magakat-on diha sa imong kabalauran. Matod pa ni Salmista David. Dunay katuyuan sa mga kasakit sa kinabuhi. Magapahinumdom kini kanato panahon nga malayo kita sa Dios. Magapalikon kini kanato samot diha sa Dios. Tungod kay modangop man kita kaniya, ug makahimo kini kanato mas maayo pa nga Kristohanon. Malud sa 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 6, kini ikakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-aantuson sa makadiyot ang nagkalain-laing mga pagsulay. Nag-ingon sa 1 Pedro 1:7, kapitulo 1 versikulo 7, aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagi kalayo. Bisan tuod kini ug madugta ra mosampot ngadto sa pagdalay ug paghimaya ug pagpasidungog kaninyo ini padayag na unya kang Hesukristo. Ug ang pagsulay ug kasakit mosampot kini nga makabaton kita pagtuo. Ingon sa Roma kapitulo 5 versikulo 3, labaw pa niini nagkalipay kita bisan sa atong mga kasakit, sanglit nasayod man kita nga ang kasakit muhimog pagkamainan-tuson. Mga igsuon, ang kasakit muhimog gayon og pagmainan-tuson. Ingon sa Roma 5:4, ug ang pagkamainan-tuson muhimog kalikod, ug ang kalikod muhimog paglaom.
Nindot kayo mga pasalig, nining mao mga teksto, mga kigsuunan nga atong mapalandungan nining matahong nga kabutagon. Kung ang atong kasing-kasing mapasalamaton lang sa tanang sakit mahatod kini kanatong paglaom. Ang pangutana nga sa unsa mang paglaoma, ginasakit ka na unya may paglaom pa. Igsoon atong hinumduman nga sa diha nga ginasakit kita, ug kung mapasalamaton lang kita, magkabaton kita dakong pagsalig nga sa Dios. Ug matud kini sa atong paglaom nga sa iyang pagbalik mahanaw lang gining tanan kasakit. Nindot kaayo mga igsoon, no? Nga sa iyang pagbalik ang tanan natong mga kasakit mahanaw di ay. Matud pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18, giisip ko nga ang mga pag-antos na ining panahon na karon dili takos ikatandi sa himaya nga ikapadayag raon niya kanato. Bisag unsa nga sakit sa presenteng kinabuhi, dili kini mutumba sa atong paglaom sa iyang pagbalik. Mao kini ang atong bulahang paglaom. Naglaom kita mga igsoon sa atong mga pag-ampo nga dili makawang ang tanan sa atong pag-antos, dili makawang ang tanan natong mga paningkamot, no, sa pag-ampo nga makaapil ta sa langit ng puloy-anan. Busa usas ka balaan ng butang nga bisan sa unsang katanungan mapasalamaton kita ning ining adlaw sa mga kasakit nga ato masinati, kay unya mohatod kini kanato ngadto sa bulahang paglaom. Nag-ingon sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 13, ang Dios kasaligan ug dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw sa inyong kaarangan. Apan uban sa panulay siya magatagana usab og lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Nindot kayo ang mga pasalig sa atong labaw makagahom mga igsoon. Ano dungog sa mga apostoles. Nindot kayo nga doon natay gilauman, doon natay hugot nga pagtuo sa iya atong kining lauman sa atong pagkinabuhi dinhi ibabaw sa libutan, kay ang tanan doon nagyoy sa putanan sa ato ang pagpaningkamot, walay masayang, dili kawang ang ato ang mga pagsimba, dili kawang ang ato ang kasakit pag-antos nga naiguman dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Nga handom nato nga ang iyang mga saad atong makuptan, handom nato nga sa atong pagkinabuhi ang atong mga kinaiya andam nga musulod sa ingari at sa langit. O din lang ang Ginoo magapanalangin nga natong tanan.